RMN Listen Win Panud-an Basket Edition Mga kasama, kauban na ito karon ang atong suking team paminaw. Karon na lang gamay nga challenge kanina. Una na ito i-turn over ang atong usa ka basket nga pampamahaw. Okay, mauna na lang ito. Kung saan pangalan mo? Si Ma'am Rosie Pal. Okay. Okay, unsang programa ang madungog sa DXDC matag alas 4 hangtod alas 6 sa buntag, anchored by radyo mismo. Oh, kuskus batitos, morning edition. Sakto ba yung kumangga? Kuskus batitos, morning edition is ulat na alute. Kaya turn over ka ng imong score karon. Ayan, i-turn over na nato ang atong pagpamahaw kay Ma'am Rosie Pal. Okay, isa-usaw na kami ang kwan. Minute, ininig ato ang basket karon. Ilan! Itlog! Burger patty, ang kaning mantika. Kahit salamat sa dagan pong salamat tayo sa kanina nga pagsuporta sa DXDC. Ayan, mga kasama, alang sa itong RMN Listen Win Panud-an Basket Edition. Dili sila naman ay dinita, kata, RMN. RMN Listen Win Panud-an Basket Edition